Human malambigit sa kamatayon sa 11 anyos nga batang babay, karon laing reklamo na sab ang giatubang ni Fuente Police Chief o Station Chief Wildemar Chu. Usa ka si Noemi Mirabiles ang inahan sa namatayong 11 anyos nga batang si Chastity. Giakusahan si Chu ug ang usa ka pulis nga ginganlag katakutan nga misuway paghatag kaniya og kwarta aron itago ang kamatayon sa iyang anak niadtong Abril 13. Karon, usa ka commercial sex worker ug laing 16 anyos nga bata ang nireklamo nga nakatilaw sila og pagpang-abuso kang Chu ug sa mga kaubanan niini. Matod ni May, di niya tinuod nga ngalan nga niadtong Disyembre sa miaging tuig nadakpan siya sa mga sakop ni Chu uban sa 6 ka mga babay. Gingong gitiunan siya og armas ug gipahimuslan ang iyang pagkababaye. Gipatabangan pa sab daw siya og pahimus sa mga sakop ni Chu. Samtang ang 16 anyos nga batang si Atan, di niya tinuod nga ngalan, ningon nga sa miaging tuig sab gipasangilan siya nga usa siya ka snatcher. Matod niya nga gawas sa bunal, gipakuryentihan pa sab daw siya. Plano karon sa Police Regional Office sa Central Visayas nga ipailawom si Chu ug tanang mga pulis sa Fuente Police Station og psychological exam. Sa pagkakaroon, si Chu, kauban ng iyang pamilya, tuwa pa sa gawas sa nasod alang sa usa ka bakasyon.